Daghan ang nadani ning talagsaong love story sa usa ka babay ug sa usa ka manghimuay og silhig sa Mandawi. Bisan sa mga pagsuway ug sa kondisyon sa Panglawas, wa nila kiniig sa payan. Mapaambit lang ang ilang gugma sa usag-usa. Ang report ni Nico Sereno. Pinaagi sa text, nagkaila sila si Mario Perez, 41 anyos, ug Rosie Babor, 29 anyos. Wa damha nga nagkasuod ang duha. Taod-taod kini nga milanat ug dito na nanguyab si Mario sa babay ug nagka-eyeball. Inborn usukad pagkabata ang kondisyon ni Rosie nga kinasing-kasing nga gidawat ni Mario. Lima ka tuig na nga nag-live-in ang duha. Apan gumikan sa kalisod, wa pa gyud sila kahuna-huna nga magminyo. Way trabaho si Rosie ug usa ka manghimuay og silhig si Mario. Usa sa nakakumbinser kanila nga magminyo ang lay minister nga si Ruel Travero. Uban ang mga higala nagtinabangay sab sila aron mapreparar ang mga andamunon nga papeles ug mga kinahanglanon sa kasal. Pagkumbinsi nako ako sa gipasabot kabahin sa unsa gyoy tinuod nga kinabuhi labi pag ganang kasado gyud ka sa simbahan kay lagi ang ato pugong itanaw nga ang mga blessing sa gikan sa Ginoo. Niadtong Lunes sa Santo Niño Parish sa Paknaan, Mandawi nasilyuhan ang ilang panaghigugmaay. Bisan walay tiil, mipaso paingon sa altar si Rosie. Si Father Mike Hisoler ang nag-officiate sa kasal nga gisaksihan sa pamilya ug mga suod nila nga higala. Pamatuod-matud pa nga bisan sa hagit sa kinabuhi, mupatigbabaw gihapon ang panaghigugmaay. Okay na nga lalo kahayag na kon masang isa na ang kalit pa nga amot masabot dahil man sa tarang wala labi ka na ang ganda labag sa tutong lang dito nga ayag ba nang gila ano ano ka nang nakuha na gina mo ba alam mo pangando na Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.